Duha lang ka balay ang atong nadtuan no, ang balay ni Ma'am Orencia and isa sa balay sa ako ang ayaan nga nabot siya mga anak nato sa abroad. So wala na to naman og adto ang mga balay nga atong dapat adtuan i-visit kay daot ang panahon. Atong tan-awon ang among laag kagahapon o pagbisita sa ilang mga family. Yun ako karonda ni sa balay ni Ma'am Orencia, Mrs. Maceda. To grant her wish nga gusto niya makita ang iyang papa. Hi to Ma'am Orencia, I'm here at your house, Ma'am. Ilan na edad mo tayo? 7? Tay ba yung tay be? Tay ba yung tay arong uy makita man itibok no? Hi tay. Nangumusta si Ate Minya nimo? Nangumusta si Ate Minya? Okay ra ba daw ka? Uy pa man. Baskod pa Japon. Balay sa akong ayaan nga gwapa. So magatag siya message karon sa iyang mga anak to sa Saudi. Saudi ba ma? Dubai. Si Ate Karen ug si Ate Ayan. So there we go. Pag-abot din sa kuan palayo-layo ang mga tao nga kung makalamuha nimo kay daghan ra ba kayo natakdan karon sa COVID. Ginoo ko mag ayo-ayo ka anak kay barang natas kalisod basta may lang taglawas. Salamat sa Ginoo. Ate Ayang, Ate Karen, amping mo din ha sa Saudi ma ba? Dubai. Dubai lagi. Amping mo din sa Dubai, ayo-ayo. Sabi na Ate Ayang, di mo parabig kawas-kawas kay na ang baby na to din na. Amping. Today class atong humanon og adto ang balay ni Ma'am Jam, ni Ma'am Melanie ug ni Ma'am Inrisa. Una ta dito ilang Ma'am Inrisa nga lugar. Hello Ma'am Inrisa, na nako din sa iyong balay para i-grant ang imong wish nga makita ang imong gipahimo. Hi Ma'am Inrisa, sana ako sa iyong balay Ma'am. Pangatuan ka ni sa ang balay ni Ma'am Melanie. Trabahuan tagal ano kaya dali asi damboy na ikot tag. Di ka man ano sinalo ra ma sa walong Kamo. Kuat no trabaho pero kapitahan man natin ako bit. Siguro ka din kay ginsan mo. Kuat. Senador Manny Pacquiao. Kagi ka man sa mga luma diyan ta. di pani man ang mga igsuon ng mga anak. Tara mo tanong ka dito kay ga. Be nang braga di. Video man na imuane kay ay mabilo kay mo. Pwede ra kahit yun. Okay nino kad undian na si kay dinhi nagka panigudok kay angay damba. Bakit mo tag. COVID man na na ako ni sig panigudok ko ano ampo ta. Ano na kabagad kalbutan nag-umo sa walo magbabaya. Na ikaw diyan naman nigudok ka doon daan ta. Nigudok ka. Kaya nga asang ka din ba panigudok kay daan. Kundi mo kaon.
Dito eh, baya na. Okay, ina man din isa. Sila ni Eh mga pag umako na mga eh yung unikaw ba sudam bu. Natilani dito. Natilani pa daddy ko apit na akong birthday ante. Sanong ko. Kubilang ko yun. Bye-bye na lang. Antilani, bye-bye. Bye-bye, Auntie Lan. Bye-bye. Yan with Ma'am Milanis visit. O karon last na to nga bisitawon ang balay ni Ma'am Jam Morales Collado. So ma'am, we're going to your house para bisitawon o kumustaon ang imong family. So Ma'am Jam, wala may tao. Walay tao. So yun daw nakalakaw yung nang silingan to sa 30 sa ilang uma. So Ma'am Jam, pagid ko nasapna din sa iyong balay. Shout out to Paul James McCoy of ACC. Thank you so much for subscribing, and to my brothers sa Manila, amping-amping mo din ha, and okay kami din. Out to Sir Maki and Sir Brian of Calabugao Prince Z. If you need quality products, IDs, t-shirt printing, so visit Calabugao Prince Z, located at Zone 5, Calabugao, Impasugong, Bukidnon. Thank you so much for watching. So wala pa nakasubscribe sa akong channel, please subscribe to John TPH. Thank you so much. Have a good day. Keep safe everyone.